Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening everyone. Welcome to our channels mga ka-Avengers. So, Avengers na talaga guys, kay superhero. So guys, masigmatingala mo nga ako rosa kaya ang usa, nagsuka, nagkapringgit. Nagkapringgit siya guys, tilay-light na yung mangkaunong sa mo na siya laman. So, guys, again, welcome to our channel. Kung katong mga bago pa sa mga channel, welcome guys, and please subscribe to Mineil, like, share, comment, and please hit the bell buttons para ma-update mo sa mga videos. And so, karon kay wala man niling guys, and ako na po mi nga mag-vlog me about unsaon paghimo og leche flan. Leche flan ha. Leche flan. Kabaw naman ko nga daghan nakahibalo unsaon pagluto unsaon paghimo ang leche flan. So mao na siya, and so magdugay na ta, magdugay-dugay guys. Kay ngano o magdugay-dugay pa ta. Kay bawo na mo si matabo. Okay. So ano na siya guys. Hi! Hey! Hey! This is madness! What? This is madness! Why like this? Oh no! Why too much here? Like this. Here. Because we're making leche flan. You know? How dare you talk me like that? No! Wrong Get introduce. the chair and put it in there. Okay, we will keep here myself to encourage. Maingay po inshallah. So, Yeah. hello guys. I'm back. Guys, welcome Nel. It's now So, Mineil Vlog. Mineil Vlog is complete. Please subscribe to our So, channel and like, share, comment. And kato guys, sa mga nagtanaw sa mga past na videos, thank you so much you guys. Kaya nagkaroon na siya of views and road to 2,500 subscriber na mi. And katong sa wala pa sa amo ang channel, please subscribe na. Maluoy mo na mo, please. So, besides na naging, nasa dahil technique ko naging nga, para ma-encourage ko na itong mga vlog ko na ba, para po na ma-discover ko na ba, need ko nung i-share na to sa mga groups ko na sa YouTube o sa mga Facebookers. Mo bitaw na siya guys, o mag-upload yung bagong mga video, so i-upload ko na sa Facebook, pero sa Instagram dili. Sa Twitter i-upload na ko siya, pero gamay pa akong followers sa Twitter. So kuan na lang guys, kanang mangyo lang po ninyo nga i-follow ninyo ako ang Instagram ni Ivang15. Mailisa na siya po ng pangalan kay duha naman ni tagiyan amo na siya duha og sa Twitter kay Mini Ivang15 yapon pareha na siya sa Instagram. Ug sa akong Facebook kay Ismay Muros na ana siya sa ako ang sa ako ang Twitter na timeline, makita na siya dito ako ang page sa og napog ko sa TikTok guys, please i-follow po ko ninyo amo po tong duha guys. So, pag ang sa usa ka account kami nang duha pag iya kay ako man ni siyang baby. Aywa. So, siya, kaya kung mag-upload man yung mga videos, so i-upload yun na naman sa Twitter, sa Facebook, o na-upload mi bagong Facebook page, guys, kuan, Mineil Vlog Official, yan, Yes. same na sa ang YouTube channel, Mineil Vlog Official. So, introduce na nato ang atong title sa atong kuan ron. So, ako na silang giingnan gayna nga maghimo ta og leche flan, kaya wala leche. maghilingaw sa mga Plus plan. Flan. So, murag engineer ni guys. Leche plus plan. Flan. Leche plan. L-A-M. So, tanya na, Simpson. So, so guys, karon guys, ang pagkabuhat ko na to sa Yang Simpson. sa pagkabuhat ko na to sa atong mga luturon, natin mga idea. First, di ba, first man po din nato, first po din namong luto og leche flan. Kay katong una namong giluto is kuan, katong sa dito. Katong cake. Cake de Mineil. Cake niya. Special cheese stick. Oh, Ikadua, special cheese stick. Ito siya, ikadua special cheese stick. Karon kay kuan, leche flan a la Mineil. So mga kabingers, ato na ipakita ang atong mga ingredients nga atong pagapuhaton karon. Yes. So ato na yung una pakita gang. Ang unsa man una na pakita gang kini.
A few inches later. Mo na siyang mga ingredients para maghimo og leche flan. So, ang una is cowbell evaporada milk. Cowbell ni siya guys. Okay, ra bisag unsa basta evaporada. So kini ang atong pagkabuhaton lang nga kay imbento nito without kuan ni katong without configuration. Yung ikaduha kay ang Doren mi pasolatido. Muna siya, condensed milk na siya. Ang usa is evaporated. And magkuantag itlog nilangga. Sorry. Magkuantag itlog unom kabuok. 1, 2, 3, 4, 5, 6 guys. 6 kabuok guys. Itlog and then also included the sugar cane. White sugar guys kay para kay lutoon na ni siya guys kay brown sugar inyong gamiton. So brown po kayo inyong topping sa leche flan. So yeah, plus bonus kini guys. Money bonus guys. Ako ay kinalasan guys sa bonus sa uy katchoy niya. Ako ay mo background CR. So limot ko pang alcohol. Ew, nalibang siya guys kaigit. So guys, mo yun siya itong ingredients. Tara, see. Ding. So, mara guys So, sugar cane. And atong paggamiton is mo siya bowl nga lalom para dili siya mausik. Pangalan na bowl de Mineil. Yes, bowl de Mineil. Bowl de Mineil. And of course, kani siya, chiring. Unsa ni siya lang? Magic sword. Sword de Mineil. Magic sword. Sige, pangalan na ni. Magic stick lang. Basta mo ni siya. Magic stick. Okay, mo na siya guys. Mo na yung panggamiton guys. O guys, kanang kay wala pa ni kwarta nung problema no. Pakita na mo ninyo ang tripod guys ha. Dara ang gihimo na guys. Siya may inventor. Siya invent ani guys. So guys, discover na ako guys. Mo sa inyo. Since birth guys nga dito ko sa US, California. Ay, sigaw mo to. Mas buhaw. Sigaw mo to. Inshallah. So guys, we would like to introduce again guys the tripod. Kanang iyang gibuhat na tripod guys made in Mineil Vlog Official. So with love ni siyang paghimo guys og ganahan mo ani nga tripod, contact lang mo sa Mineil Vlog Official, subscribe sa mo una and then like mo sa among page and then i-message me guys kay para maghimo mi. So guys, ipakita na namo in 4 3 2 ay awa kong 2 in 4 3 2 1 boom. Chiri! Pula na daw, pakita na daw para matuwa sila. Guys, tanawa. Ha? Namo na wala. Pwede baba. Namo na wala. Kami. Pakita na daw. Pwede ka mag-charge. Pwede ka mag-charge. Pwede ka mag-kilid. Tripod na mo. Gamit. Tanang tripod na mo. Pwede na. Kayo. Pwede ka boss. So mo na tripod na mo. Ganang kamera nga. Dire na maibuta among cellphone guys. Ibut kanang mag-vlog mi guys ba. Wala man mi tripod. So mao sa niya mong gamiton. So gamit kay na siya guys pero kita para mo to. Ano ron guys. Hi. So, man nga na? Hi Diba? guys. Ano mo na tripod mo nga makuha na mo. So mo na siya guys and kana ayo magkaulaw contact na mo order mo ani guys. So, ano Mo na siya guys invented by Mineil Vlog Official. $0.8 lang guys. Kay kuan pa man mi guys pigado pa man mi mo sa niya. Dara siya inventor guys. And ako yung assistant. So, my guys, start kini ron so bisag ko na gatong guys chika-chika ni bis mag-live stream tano, di ba lang ka? Ha? Many hours later. So anyway guys, $2 pa jud ni guys, need na kayo namo nga need ka na mo yung subscribers guys. Ano yung pag-review Kana overview mo sa mga videos guys na naman siya ads. Ayaw lang i-skip ang ads kay mo na siya pinaka-importante sa tanan. Ang ads. And then sa inyong mga views po, dungag na sa views. Mo na siya. So karon kay gagmay pa man kayo mong mga views pero amo jud panikamutan nga mo dako na siya. Please tabangin mi guys sa mga YouTuber diha, please tabangin mi maluoy mo na mo kay mga small YouTuber pa man may kamo mga dagko na mo. So guys, please don't forget to subscribe Mineil Vlog. Yes, Sana naman yung mga support guys sa Mineil Vlog guys. Oh yes, of course. Why should I? So sige na lang guys. So masugod na Sige. magkika mo na sa litag na spend sa let's time. start.
Okay, let's go. So let's go. A few moments later. So karon guys, nasugod na start na sa atong mga kuan unsay mga tactics aring kuan paggawa sa langga. So mga guys, so Una mo sa itlog. Itlog sa una guys ha. Yes. Itlog nilang ga. So Ayaw. karon guys, Ayaw, mawag itlog nilang ga. Wala tayo ang tao mo rin marches ko. Aywa, inshallah. So karon guys, medyo ako yung mga issue sa mga kahilahan ba sa mga kuha na to, makita din ng palibot kasi natin mga kitaan rin mga spider, mga cat ba so sa may mga kuha na to guys, mao niya nga mong kusina rin guys. Para man so mas nindot din siya. Pero mas nindot yun ang electric nga kuan guys. Nindot kay siya mapinoy yun ni mo. Okay, wala man tayo kuan tayo lang gano'n katong sila man sa ano Sunod siya plan. so kanina katong Temporary kuha na rin guys. man itong lanera. Ah. Pero nami ato na sa balay dagdag kita magbuo niya tato. So mo na siya nalanay na kalamay dara. Nananalay na no. So butang na nato siya. Gamay lang. Na lang. Manapay kaduhaging. So muna na siya. Paano siya diha? Okay, wala may lanyera so kana man sa. Tungagan na to ni para dili. So takob. Nada sa ubos. Takob ani. Ano siya gamiton na to? Takob and takob. Aywa. So, tanaw ng magic trick na mo day, mga guys. Ano siya mga ninja moves. Sige. Hop ya, mani popcorn. So guys, manami sa mong giluto nga leche flan. So, mao na ni guys, ang final edition na to. Muna siyang sa final Mineil vlog. destination guys. Muna siyang So, finished product sa Mineil vlog. Leche flan ala Mineil. Palawa nga mong naimbento na pod guys. Muna siya guys. Leche Flan de Mineil. Bagong naimbento namin na kasirula guys, ang ginamit namin. So, yan guys, tikman nga natin ang luto ni Mami. So kuan mo So, kung ano nga Mami ito? Mami Mi? Mami Mi! So mga unta ninyo, tilawan na nato kung sa sige. resulta sa tong gibuhat. Kasi tamis kay ni ging. Grabe kung sinit ko. No, nagkalabubo. Tamis? Tamis kino? Tamis siya kay namin. Dagan mo siya kamay. So guys, mauna ni guys, tikman na namin ang sarap ng luto ni Mineil de Vlog. So, sarap nito. Grabe, astig. Kuan man good. Walang gi-apel na ko ang kanang unsa ni apel na ko ang sa mohimo kag leche flan dili man jud ni mo apilon ang katong white nga kuan sa itlog katulong yellow so gi-apel na ko. Dire ma'am. Tara, natag mo. Ayay. Dami bisita guys. So, mo ni guys, bisita na guys. So, gika ni sa kan guys. Panag. Lami ka na mga atong isaw eh. So, kain ta. Pero lamig yun eh, mabugnaw ging. Ganahan ko init. Ang kapit. Okay na. Tama na. Chip lang. Kaon. So, ano to guys? So, bye-bye to gang. Okay, bye-bye na. So, guys, Bye-bye na. bye-bye na guys. And So, that's the end of our videos. don't forget to subscribe again Like, guys share, sa Mineil comment. Vlog. Okay, Bye-bye. God Mwah. bless.